view ba sa Marapyan ato sa dao ay kuan to SM. no ay para Sa Christmas tree. mura ko bantay Nice ang mga view dito daw dai. ay dagkan na to tong City Hall o garing SCR Upang wala ab dito bay. Lago po. A few moments later. Hello mga listeners. Kapalit ang payong. Kahit yung payong kay simbang gabi ba kay kahit nyaguan bitaw mga listeners. Dapat pidaan og payong nga reload dito dito. Yes, good. Wala naka-picture na to, di ba? Hayong. Dili lang ko agi. Pang intro vlog na po ng mga kalisingas para di masayang akong vlog dito. Vlog, intro vlog sa drama na saan yung drama? Jack and Puy kay Bibo. Paminawan yung mga kalisingas kita sa Jack and Puy Part 2. Kapit sa kugamay rin Christmas. Kung kita maglangan mga kalisingas, paminawan niyo ang part 2 sa Jack and Puy. Hello mga higala, mga kasama, kumusta? Kininyo higalas kangina si Kuya Randy o kauban ako diri si kasamang Lloyd. Hala, di ta maglangan atong hisgutan na nangagi ni atong sugilanon. Nga nasabutan sa upat nga ipadaplin lang una ang ilang mga personal concern, apel na ang love life ug mo focus sa ilang negosyo. Tuod man, dalira nga milambo ang ilang banana chills. O kay busy naman sa ilang negosyo, medyo naibanan ang time nila ni Jack og Poy sa ilang mga gidikanan. Apan, usa ka higayon niya na, gida og outing sa managkaluha sila si Hilda og si Mael. Pero nakonsumi sila sa beach nga ilang naadtuan kay barato man tuod ang entrance, pero daghan og hidden fees. Mga kasama, di ta maglangan. Niya karon ang sumpay ning atong sugilanon. Jack and Poy. Limpyo kaayo kay wa may mo gamit. Humot pa gyud. Oh, ano wa may mo gamit ka? Limpyo humot man ka. Glass man ang bongbong. Mauna. Kung yung pog niya, panggaay ha. Kung yung pog niya rin, bago ng liog, ini ka na. Wa ka na mo pugni pa. Sige, lubaga pa. Wa ba di ay? Ayaw na lang daginutan ng tawahan na pangga. Kay maamong lang ka na. Ipalubag na ni sir ako liog, ma'am. Okay naman kay malubag-lubag naman eh. Iyawa ko nimo. Naanadaman lang sagkos akong liog sa kadaghan ng nilubag ini. Unsa? Ay, pangga. Ay, hiyon maka ka. Bayan lang tag 500. Ay, hida. Human na ay. Ganiha ra. Lawgawa laging outing nga. Lang. Kabuton no nagud ko. Abi gyud na ako nga mabuton ako adto.
Aw, kung doon nato ni kusin mo, buto yung ka. Di ta mag-isgot atong outing ay. Magisgot ta sa itong kaugalingong outing. Mag-outing ta? Anya, unsaan naman ni ato negosyo? Kinsa may mo ati man ini? Wow! May mga staff ka ta, no? Bitaw. Mag-outing sa to eh. Isad pwede nga puro na trabaho. Relax sa upat ba? Relax na. Kamu na lang tulo kung gusto mo. Ako na lang magpabilin. Ay, di isad na pwede. Mags, kung outing man ganita, kanag yung kitang upat. Magpalis-palis gud ta. Paris ka. Pero di pwede nga itugyan lang nato sa laing tao ang atong negosyo, oy. Pag-ura ni pick up ang atong negosyo. Dapat tutukan ni nato pag-ayo, oy, noon sabiya mo. Di pwede nga isalig lang sa staff tanan. Sa ato pa di ay? Hindi na pwede na mag-relax-relax? Kung nag-start pa lang taas negosyante, di na to dapat luag-luagan. Gusto mo ka ata mo, Sinso? Yan Sinso naman ta. Bitaw. Nagsugod pa lang tag-asinso, oy. Ay, kung ina nga mubura kayo na inyong mga pangandoy. Nga nakontento ra mo ining atong naabot. O willing na mo nga mabagsak dayon ta. Hindi mo ka, oy! Bila kasi bawa ang panahon sa? Kasi ko magdahom nga, negosyante na ta karon. Although, small time pa lang tanoon na, no? Nga dako og posibilidad, bro. Nga mahimong big time. Alagilaw gawa. Hindi ka tawan. Tawan Pati kasuna nga, namaligya ka lang ba na nakyo? Hindi lang na nako ay mong ipili nga karir. Pero karon, apil ako ini. Og, di na basta-basta nga ba na nakyo lang. Mao na gitawag nga foresight. Hindi ako believe ni mo, bro. Siyempre. Thank you, bro. Pero, sa lang bayan sa doon ni Apan. Apan? Nga. Apan, sa English pa, disadvantage. Bitaw. Disadvantage bitaw. Wala tayo panahon para sa itong kaugalingon. Ha? Wala lang sud sa itong utok. Gawa sa pagpalambo sa itong negosyo. Bitaw sa? Di na kita halos kasimba. Simba lagi ko. Di lang yung gamo simba. Pero, sorry ba? Sorry. Maglisod na ta. Noon. Ang labaw sa tanan, wa na tay love life. Bitaw sa? Sa una pa man na, bro. Pero, sakto naman ta si Dad. Ang ngayon na nga magka-love life na ta. Panahon na nga atong palunuhon ang atong future. Sakto. Planuhon na to atong future. Kung mao na, dublihon na to atong papaningkamot. Ha? O, anong nakurat man ka, ha? Kung dublihon na to itong paningkamot, samot nga, di na kita makalilak. Bro, gusto mga planuhon na atong future, siyempre, mangandang bitas na itong maayo, pangamdaman yun na itong maayo. Mura mo sino, gubat ba? Mura na ito sa gubat, kailangan sakto kita sa bala. Pero, si Piro, pila naman yung edad na to ng panahon na? Dako-dako na gano'n niya. Kung mauna, mura tang musong sa gubat nga, kumpleto sa armas o bala, pero bisan, pagbit-bit sa pistula, di na nato mahimo. Ako bang utana, bro? Unsa gay, gusto nato mahitabo sa itong kinabuhi. Parang, pinakagusto gyud. Ako noon, bro. Kung ako lang, gusto ko magkapamilya, gyud. Nga bisan, dili kayo kurtahan. Basta malipayon lang ko. Parehas dito. Bitaw. Okay, nagagawa na. Kanang kinabuhi, sakto-sakto ra. Unya, anong naningkamot man taron nga magpakadato? Bitaw, no? Sa tinuod lang, lipay na ko nga nagtanaw doon sa tong bank account. Ako san? Unya. Sakto ka. Karon ang saktong panahon nga makalablife na kita. Correct ka dyan. Dili na may tabo kung magpadayon ta sa atong pagnegosyante. Another, correct ka dyan. Kung mauna, undang ta! Mao ba? Kontento na mo sa inyong bank account sa pagkakaron? Oo. Mao ba?
Sa ato pa, pwede na ninyong ipayo atong bay. Oo, nganong siga-siga man na inyong mata. Nganong nagtinanaway man ba? Ipayan na nila ito, tumbay. Sige si, magkontak kong panday, ha? May bawaan nga pila kay gasto para materialis o libor, ane. Unsa man, ipaayo ni natong bay. O magpalit na lang tagbag ko. Magtigo pa yung puno ma. Ba, kuha pa na mong kwarta. Dako pa man trabaho ng bay. Nga, dako sila iban sa tong kwarta. Lagi no, lisod kayong tigom. Kunya, dali na kayong gusto. Mahal mo kung mga materialis, Brad. Di ba? Ipaayo ra mo tanan to tong bay. Ano giguba man na? Aron tukuran ng bago. Lagi. Ano mang tukod ba og bago? Nga ang sabot ayohon raman. Gabok naman kay mga kahoy dodong siya. Mao day, bro, gabok na di ay. Okay. Yan duman, gipulan na mo gasto. Wa oy. Wa mi puli maoy. Pagklaro lang mo ha. Kay kung unsa gani, ipahuno na namo ang trabaho. Ayaw maoy. Pwede naman sa dinamong ato pa ni Papa ninyo og kapal ba? Mangayo mig mga tarpulin sa mga kandidato nga sobra atong miagi eleksyon pa ni Bongbong. Dili maoy, dili na ma, di mayo nang imo na buhaton ma. Amo na ipatiwas oy. Mao ma. Amo ginay patiwas? Lagi. Ay, tuod di ay. Ako na tong gina ng engineer nga ipa third floor ang atong bay. Ha? Third floor? Ngano, may reklamo? Mo ma, reklamo gyud. Nakalitan lang mema. Imagine, may mo ng third floor na tong bay. di na basta-basta oy, di ba bro? Kung gusto na niya. Abi na kong niangal na mo, kay pahunon din na akong trabaho, karon-karon dayon. Awa may. Kaya ra kay na namon poy. Di ba bro? Bitaw bro, kaya kini na to. Kita pa. Ako na lang sa gipabutangan daan o garahe. Basin pa di ay mo, palit mong auto. Nagplano naman tatang umundang na. So, maniwa pagkunda nga. Nagkamagwidag di mas mama, uy. Mo sabi to na kung ginawa na. Lugawa ini. Kuan Brad, bro, ang maayo ini. Mangita tagling negosyo para additional income ba? Balik na lang kong trabaho Ayaw! Ayaw, balik trabaho negosyo, gyapon ta. Di lang ta manarbaho, kapo niya na sige tagkayo niya. Ato rang amo mo dato, anak. Alangan, siya ginamuhunan, siya madato. Maogan nga mamuhunan taglayan negosyo, pero this time, kita lang duha, di ta mapapil. Kunya, kung saan masang negosyoha nga itong sudlan, be? Sa makang negosyoha? Ngayon? Magunaw na ta. Bala ginagmay gapon ko. Katong prasa akong gibuhat ba? Pagpirmiro, maligya ko ba na kyo? Karon, nanang mananak chills. Sakto ka. Saging naman imong sugdan. Mao na. Kani. Kay ba na kung sesyon na negosyohon? Unsa man bro? Kamuti na sad. Butang! Cousins! Ala. Si Julis. Pihawa. Jules day. Daan pagid ko nga ako mga cousins nga gwapo. Nga nung nasa agaman din hindapita. Wa ko masaagaw. In fact, kini yung lugar ang akong target rong adlaw. Target? Target na akong sharean sa akong business expertise when it comes to multi-level marketing. Kahibaw mo, mga gaw, gabi gidamgo ko ining dapita. Ni ako no dinhi ang mga tao nga nanginhanglan pag-ayos akong abilidad. Mao bagaw? O wa ako mag-expect nga usa na daay mo ining mga tawhana. Mga cousins! Ay, banana chills. Mga waiter mo din, Di, oy. Customer lang. Amo ni negosyo. Ha?
Kurat ka sa. Oo. Kurat ko. Sure mo? Kamoy tag-iya ini? Oh, lagi. Upat na magani ni ka-outlet. Kuya, wagod. Bangan ka na mo. Waman. So, ano sa inyong giserve din eh? Kana. Basta, mo na mo mga giserve din Mostly, banana products. Kargado day mo pang snacks lang. Mga pabugnaw. Chilchera ko ning amo din Pero, okay na sad. Pwede na. Pwede gag kayo kay doon naman si mga sandwiches. O, day? Mas okay. Mas okay bitaw. Tilawin mo produkto. Aron makaingon ka nga di ni basta-basta. Sige, dilawan ko na. Pero, libre lang ko rin yun, Ha? Okay na. Libre ka na mo. Sige, unsa may mong gusto? Kwan, kanatanan ninyong produkto. Kay gutom na kay ko. Nagdaguok na ning akong tiyan. Sige na bitaw, mga cousins. Bakan anak ko ninyo, maluoy mo. Time palagod. Seryoso ka? Ngano, nagumidya ko sa imong tanaw. Kakuya po naman gani ko. Tinutingali bro Naong, ipaningot og maayo. Ug danglus pa daw mga ngapil. Sige na, please. Bakan anak ko ninyo. Padung na kong kakuyapon. Padung na mapaong ako pananaw. Nagkurog na akong tuhod sa kagutom. Bakan anak ko ninyo, please. Gigutong gigilipad maayo do. Nagkurog imong kamot. Uy, time pa. Ganong nagutman man ka? Guwapo kay kag sakyanan? Kuyaw kay kag barog, unya, wa kay kaon? Ano man ka? Tubig. Ganda man tigandaan. Hinahinay lang hungit, mura man kag kaon. Mura ka magoy kaon pila ka adlaw, naunsa ka man taon. Sa tinuod lang, mga cousins, abid na ko usa kasi manang way kaon. Hindi na ako mauwa mo angko ninyo. Kasin pang bitaw ta. Pero nga naman lagi. Unsa man paghitabo nga kung tanahon ka mura man kag milyonaryo. Ug ikaw mismo nga nisulti nga expert ka ni mga nga multi-level marketing, ha? Uy. Maunay tinuod, uncle, auntie, cousins. Sigara kong share sa akong expertise pero wa na ko'y na-recruit. Butang Haskang. Tungod kay kadaganan magudulos mga tao, tuwa naman ni-invest anang mga baboy-baboy, baka-baka, kabaw-kabaw o manok-manok. Mas dali man ang kwarta kaysa mang-recruit pa. Mamaligya og mga food supplement, kape, sabon, lotion, etc. Mao nang napurdoy nako. Kana akong auto, embargohon na. Mga akong bay, na embargo na. Kini ang akong mga gisulob, nga ukay-ukay na ni. Kaluoy na good any mo. Mao na ang kuloy na kay ko angkol. Pauni lang kas inyong probinsya. Naman yun dito ang daghan ninyong mga paryente. Bitaw. Dito nako, pero way mo dawat nako kay hambugiro ko nuko. Klaro sad. So naman lang na nimo. Maghikog na lang tingali ko. Aron matapos na ang tanan. Tanan ako mga pag-antos. Pus lamang, way mo dawat nako. Hikog na lang ko. Yagbag, usagot tayo maghikog. Pagitang trabaho ay. Bitaw. Nagwadugod ka. Bitaw. Ay, kanay mong barog. Ay, makasuri kag trabahoan na, oy. Maog yan. Pero ang akong problema, magud, kung asa ko mupuyo, samtang wa pa ko'y trabaho. Kaysa magkakaroon, naaro ko sa akong auto nga embargohunon. Kung asa ko maabtan o gabi, adto ko mo parking. Musiar ko sa mga mall. Maligo ko sa mga ospital. Magpapretend kong magibantayan. Paigid kayo nga akong kahintang, Rod.
Paugat na lang ni ako atubangan sa mga tao. Olo, kapait na gud di ay nimo. Pait na gid kayo, ante. Di mo din mama magpapa og mga igsuon. Lagi sila mo dawat na ko, kaya bugiro kuno kayo ko. Pupida, no? Isa ni ingon ini nga nagpaubos na ka. Uwagol. Nagdumot yun sila na ako. Kuloin gud ay nila. Pamilya ka gud. Maubitaw nga gusto na lang akong mamatay, ante. Kay wa na ko ma-feel nga may nagmahal na ko. Wa na! Oh, sige. Anhi ka na lang namo. Thank you, ante. You're my savior, good ante, oy. Ikaw ang hulog ng langit. Salamat. Pangga. Ma. Ako'y paminawa ninyo. Ga. Paminawa ko ninyo. Okay, maminaw mi. Kining kahimtan ron ining Jules. Di nilalim. Salamat, ante, ha. Salamat. Kamu ba'y dili dawaton tungod kay pobre mo? Wa siya Dawat kay bugiro man siya. Ha? Mao na ma. Wa siya gidawat sa iyang pamilya tungod sa iyang kabugiro. Ate, wa na ko'y kapaingnan na ni ante. Wa na. Ayaw ka balaga. Sukad karon. Anhi ka na sa amo. Salamat, ate. Salamat. Ay, pero pasensya na ha. Nga wa pa'y klaro karon ng among bay ha. Kay ayo pa magudlay. Sa pagkaroon gawin ka lang usara ka 4, kwarto ba? Usara ka kwarto ang nagpangsyon. Okay ra ko anang kwartuha, angkol. Pero ka? Unsa to? Unsa to magisulti? Okay ra ko anang inyong usa ka kwarto. Hoy, sila si mama ug papa ang nigamit ng kwartuha. Kami sa gawas na. Di ba? Ang bisita man ginay tagaan og pabor? Pugi ko bro. Bisita man ko. Ako gid ang inyong tagaan sa kwarto. Di ba, ante? Abusa ka naman na yung muha do. Di oy. Nga na magina. Di ba, ante? Basta bisita, mo na'y pahigdaon sa kama. Mo na'y pagamiton sa bagong habol. Nga dugay na gipalit, pero wa pagid magamit. Di ba, ante? Ingon bitaw na ana sa una. Sa una ra? Mao gyud nay Filipino hospitality. Palabihon gyud ang bisita. Di ba, ante? Inana gyud. Oy, Ang bisita, mao ginay pagamiton sa tinaguang tuwalya, punda, plato, baso, basta kay tanang pabor. Ihatag yun na sa bisita. Di ba, auntie? Inita ko din eh. Dila aircon ni kwarto ha? Bisag electric fan. Wa. Aray. May lamok. Ay, kang sulay na eh. Di lagwan yung kwarto ha eh. Ante! Di na lang kumudayon sa inyong kwarto. Asa man sila? Mingaw man. Angkol! Ante! Angkol! Cousins! Jack! Poy! Asula. Murag, ako ramang usa. Tingalig. Tuwa sila sa gawas. Kagiinitan. Wa man sila. Asa di sila? Ay, wa man gid sila eh. Excuse me. Nakabantay mo nila ni Jack? Sanang lakaw to sila ay. Sila? Oh, silang tibuok pamilya. Paano sila mananghin nimo? Ikaw mo ko na ilang gipabantay diha rods ilaha. Ha? Dahil niingon man to Hilda god nga do na rin nagbantay diha sa ila. Di ikaw. Bisita man ko nila.
Ambot lang oy basta kay nang lakaw silang tanan kay naara ko no ibilin dihas ila. Ikaw tingali. Wa mo sila musulti nga mulakaw sila. Asa day ko no sila nang? Mag-hotel ko no to sila. Adto sila mga tog. Unsa to? Unsa gani ko yung magisulti nang? Adto sila mga tog sa hotel. Sila at buok pamilya. Sulay. Si Jack? Hello, Kasin. Asa mo? Nag-hotel mi? Oo niya, ako. Diha ka. Bantay tarong ang bahay ha? Pero inyo kung hello? Hello? Ha? Ay. Kumusta ka ang pagkatog ni George Kabi eh? Hibaw, ano din nato? Makibaw, ang gitaron ani. Jules! Ay, na to. Jules! Tog putingali. Uy, kinahalang mo mata na siya. Kay karon taon-taon mo abot na to mga panday. Magluto pa na ba ko? Jules! Lupa na eh. Jules! Ay. Ante. Ano man ka, nagbukot ka pa alang kurtina. Pakalimot ana. Gilibutan yun ko. Pero kung di ko magbukot, mahurot og suyop sa mga lamok ang akong dugo. Huwag ito'y klarong tug. Uy, waday ka magpairat kan? Huwag mo may aircon. Ay, di ay no. Magpatao pa man day mi inikuman ining bahay. Ay, yung limot-limot, panggay. Electric fan di ay. Huwag mo saan mo electric fan, good? Ay, naguba di ay. Ay, lagi limot-limot, pangga. Katulgon ba kayo ko? Huwag ko makatulog tarong. Nala sige. Katog na lang karon. Wa na may lamok basta adlawan. Matog lang ko. Bisan wapay pamahaw. Papa, una, papa. Karon na. Di man bida nga puto, squati. Papa, papa. Sige. Kana lang. Fights na. Papa. Dinhin na lang unya katog sa sala. Kay alimot man kayo dito sa kwarto. Okay, auntie. Mukhaon na ko. Ay, salamat, itaon. Makatulog gid ko. Saman ron? Lugaw. Saan mo na ko pagkatulog ini? Asula! Sabay! Kini, pwede. Di ko katulog ini. Paspasilin yung trabaho, ha? Kami akong napot, Lord. Tigid ko katulog ini. Kalabad na ba sa kong katulog ko na gintay ko. Ante! Abi na kong natog ka. Unsaon man ako pagkatulog, ante? Usaon pa. Di piyongon ni may mga mata. Hey! Joke! Pag earphones ay, aron di ka makadungog sa kasaba. Bida, no? Wala ibaw, no? Nahumarag yun ang pagtinubit sa tumbay. Pa, di mo guna nirubit lang gud pa. Bagkong tuko ng ginigon. Hehe, sakyan na nalagay ko ang nato. Bitaw, no? Ya. Naman tayo motor. Bitaw. Auto akong bot ipasabot. Auto. Lain na si Ato ba? Kana ba si Jules? Ay, dinhin na lang yun na siya sa ato. Total, wa man ta magpakaon niya. Kay atro naman siya mukhaon sa gawas. Doon na naman siya sweldo. Bitaw. Mao gani ma. Doon na siya sweldo.
Makapoy na siya pagrinta o kapuyan. Ngano di ay, o sa na imong problema niya? Okay naman na siya. Wa man na siya magpabadlog. Di man good ma, ang amo lang ba? Ngano man yun mo? Mura man mong mga laing tao. Inyo man ang kadugo. Pangga. Otro saga! Ikaw man gani untay parinting Jules, pero di ka makapapuyo niya. Ay, di man good pangga. Basta! Magpabilin si Jules din he! Period! Magka-vibes gyud tingali na sila si Tita Hilda. Tingali, pero ang amo man good. Mas okay man unta kung kami yung pamilya ang nagits bay. Ang problema bro, gi-appeal na ni mama si Jules sa pamilya. Maglisod tag dispatcher niya. Gi? Mangutan na lang sad ko ba? So far, wa man ka na siya magpapadlong. Nganong inyo man na siya inispatsar? Di gyud ko makalimot sa gibuhat ang tawhana sa una. Elementary pa lang Sige na siya pangbuli na mo. Mga gyud, siya pang bully na mo. Hangtod pag high school. Sige, kaya po siya pang bully na mo. Giro kaya. Oh, testigo gyud ko ana. Kay batchmates good me since elementary. Ay, kami, nagkaila kami through a common friend. Dayon, gusto ko niyang i-recruit sa iyang networking. Munang distansya ko niya, kay kulit kaayo, mamugos. So, doon na tayo common denominator kang Jules. Tita ganahan niya. Pero si Tita Hilda, ganahan niya. So, umay daganan. Ako ang suggestion ba? Panidin ninyo kung nganong ganas Tita Hilda niya. Mauna diskubrihan ninyo, aron makapagita mong pagi kung unsaon siya pagdispatsar. Bitaw, no? Ma. O pa mo manihapon, ma? Umanda, Natog na magganit tingali tos papa ninyo. Unya, anong nagluto man ka? Nangaon naman sad mi. Ay, para maning Jules. Ha? Padong naman to siya pauli. Ako na tong giingnan nga anhin na lang manihapon. Abi na ko, wata magpagkaon niya. Ay, panagsalamang good ni God, di man ni pirmi. O nakustas, bro. Doon nga na ta. Saka na, ma. Lala, sige. Kay maghuwat na kong Jules. Bro, naglain ako pamati da. Nga naman, bro. Na-feel mo akong na-feel? Masama yung mga na-feel, bro. Di ko gunahan mo mention, bro. Lain kayo. Lagi? Nalainan ko. Lagi? Lain kayo ilitok. Sulay ni Panin na to, bro. Di ko mahimutang ini da. Kaluoy ng papa kung tinuod ba galing atong piling. Anong luwi mas, papa? Alangan. Ibutihan ko siyang mama. Kana kung wata masayop. Anong gibutihan si mama? Ay, kana. Di pa ta sigurado na. Pero wala itong piling ron. Di man naman akong feeling, bro. Sa dili. Padas mo katag piling ingon ka. Ha? Kuan. Nagtuog parehas tag feeling karon. Mao gani. Nagtuo pa sa piling ha. Nakagusto si mama ni Jules. Di man naman akong feeling, bro. Saan di mo piling? Kasi aron ko. Eyo. Weh, kakalood mo ba? Lugluod yan. Natural lang ko na. Magkiklaro. Parehasong ko ta. Una ko ni mo na. Di na mada. Kagawson na. Loola ni mo, bro. Uli. Tinawal ko na sa mama. Sige yung lantaw sa gawas. Nagpaabot sa hinayupak nga Jules. Nagkaway na eh. Kita gani. Di may kita pabuto ni mama. Kung magdugay ito pa uli. Kung masirahan tas putahan. Sagit. Hindi ata magtuog sa gawas. Mau lagi. Pero si Jules uy, agong ipaabot. Yung daman po panihapon. Sudyaan na tas mama ni bro. Uy, puplok. Wa tayo ebidensya, oy. Di man na makyus niya og lain. Kinira man na itong paabot niya ni Jules. Kana yung pagpaabot ba? Ato siya explain nun na, no? Ha? Tara, dulo na to. Bitaw, no? Ha? Ante! Nanay.
Panidaan lang nato. Bijuhi, bro. Oh, sige. Blaze ko, ante. Ay, nagabian man kag maayo. Asa na imong sakyanan? Na-embargo na, ante. Unsa? Ako na lang sa ipa-embargo eh. Aron wa na ko'y huna-unaong bayranan. Oh, hinuon. Hala, sige. Ari na tas kusina. Aron magkakaon ka na. Bro. Awa. Awa na. Awa po. Iblis naman siya. Sa ato pa. Uy, milagro na itabo. Basta ato lagi na sila panidaan. Ay, padong na sila sa kusina. Nay. Naam sa dili ni Pisto po eh. Pisto kayo itong kahintang. Ingong bitaw ko ganina ako da. Wapil mong ka. Gusto mo sad ko makasaksi yun akong with 2 eyes. Oh, mau gani. Unya, mo reklamo ka nga galisod ka diha. Ako ba? Di ka ni magbangag sa mi, bro. Tingali. Bago ba ini human? Oh, sige. Hinay lang tagkamang. Padung sa kusina. Oh, sige. Hinay lang. Miagi na mo magluto, ante eh. Kung permit tingali ko mukaon din eh. Manambukit ko. Mapanihas kong cousin po eh. Oh, pwede manggod nga. Pirmi kang ani mo kaon din, he. Oh, bitaw no? Oh, sige, ante. Anay na lang. Anihi ko mamahaw og manihapon. Sa officer ko mag-lunch. Pwede na sang magbaon ka. Oh, sige. Anak na lang, ante. Awat gis mama. Oh, nay. Giapungan gid ni mama si Jules nga nagkaon. Di man gis mag-ingon ana na to. Bunga mo sa gutaw sahay. Oh, lagi apungan pero singang-singagan lang ta. Samtang kaon si Jules tanawa. Oh, kuwang nga lang gid ngitan ni mama. Lagi. Di mo sila tumarikod lang tingog eh. Layo mo gugitan. Mamalit na tagadit. Kana bang gamiton nga mga surveillance? Oh, surveillance ba? Kanang pang intel ba? Kanang murag chip, bro. Kanang butang di sa lamesa or bisag asa. Oh, kana. Kaapod ka tana. Tiguman na to. Ato lang sila ikot o in-act, bro. Unya, kay naaman ta kanunes gawas. Bisi mo tas tong negosyo. Sultihan na natos papa. Sa? Mag-away sila magbuwag. Bahala na. Basta ang important nga mahunong nyo ilang binuwang samtang sayo pa. Bitaw. Kigalagot ko da. Kasumpagkon ko ng Jules. Uy. Bro. Bro, murag niuyog akong... Murag niuyog akong giyapaan, bro. Uy, namusog mo ka. Namusog mo ka. Bro! Jack! Boy! Unsa man gyud ning pagkahitabo ah? Ay, ambot lagi, uncle. Basta kay nikalit lang sila o kahagsa gikan sa kisame. May gani, wa may mag-size, ante. Unsa naman kumusta naman ang luha? Ay, kinahanglan yun silang i-admit. Dako-dakog damage si Jack kay natatugan man lagi siyang poy. Oo ko. Anong dito man kuno sila kisame? Ay, unya na tamang utanaan na, uy. Kay di pa magkasultig tarong ang duha. Nakadagang kwarta diha. Kinahanglan na mag-deposit. Mupauli lang ko. Mag-withdraw lang ko kwarta, uncle, ante. Na may ito yung machine din eh. Sweldo man na mo. Mag-withdraw sa ko. Tanawa na po sa iyong mga dagway ron. Ikaw, Jack, mura kang budbud nga wa maayo pagkaputos. O ikaw, Sadpoy, mura kang bula nga nalukop sa tapak. Pwede na tingal na murong musulte. Kung usay na sod sa iyong mga otok, nga dito mamos kisame. Nagunsa man mo dito. Jack, maay. Unsay si Jack? Nga nung napil man na si Jack? Si Jack ba?
Okay, sige. Padayon. Ako naman unta to. Pero ni apil-apil man ka. Awa. Wa unta to mahangwa kung ako lagi itong usa. Tubagan ninyo akong pangutana. Kung nag-unsa mong duha sa kisame. Nag-surveillance me. Usay kinsa may inyong gisurveillance? Nga nang surveillance man ko na mo? Uy. Ikitubag, Jack. Ikitubag mo. Ikaw lang? Ikitubag, ikaw may ako na ito. Unsa man yun di ay? Pagkanas mama, uy. Imo maning sama. Unsa? Usay akong sa. Si Karon tanong ka. Ayaw si Karon, Jack, ma. Maluwi ka ni Jack, ma. Wes, klaruha ko niyong tubag. Ug nganong kipasakaman kay ni Jack? Kuan. Bro, ako na lang sulting mama. Sige bro, ikaw na lang. Ug kung sa magaling mahitabo na ako, human ini. Hinumdumi lang nga. I love you, my twin brother. Okay, bro. I love you too, my twin brother. O ibe ng mga ukuya mong dagko eh. Ipaghagbong ta muros katre. Ayaw, ma. Wes! Ibagang ako pangutana. Kuan, ma. Nagduda si Jack ninyong duha ni Jules, ma. Ma? Ala? Yasoy mong ilong ugi mong dunggan, ma. Wala na kang turo, ma. Good morning. Dok, salamat nga niabot ka, Dok. Salamat, Dok. Ayaw mo paglihok. Dili pwede ikalit-kalit og lihok inyong lawas. Labi ka na gyud. Pero, Dok... Paminaw ni Dok! Madugay-dugay pag yun mong stay din eh. Grabe man ang impact sa inyong pagkahagbong. Dok, pwede mo nyo nga i-isolate me ka nang huwag mo bisita na mo? Pwede rasab. Kanang... Ang inyong mamara ang makasud. Kuan, Dok ba? Kanang huwagin makasudok. Ha? Doktor, ayaw seryosohan ng akong mga anak. Kay mga bugal-bugalon kaayo ni. Bisag inana ng ilang kahimtangan. Ay, mao ba? Kamog yun. Dok, seryoso mi! Seryoso mi! Muna, pa. Mau gili tinuod nga hitabo. Haskan. Sorry pa. Ato mo magsuri sa inyong inahan. Kay naheblad na to. Di man may makapangayong suri niya kay gusto man min niyang tiwasan. Amo maguno ka ng kuan magud mo. Mga naong inyong nahak ay. Mga hugaw masud kay kamong nahuna agad. Siyempre mo ulbog yung kaspa sa inyong mama. Pa, ibo mo ginang parinti si Jules, no? Ikalisulti nga mo balilin na siyag puyo. Siya mo pininungdan nini. Siya nakaingon nini pa. Bitaw pa. Di maging malikayan nga mangigimi sa among nakita. Pas pinangga ni mama si Jules kay namo ngayong mga anak. Di mo guna yung anak agad. Di mo na yung anak. Unsa mo mo ay. Inyo na lang una-una. Ano ba ay? Mau ginamong nakita. Bitaw. Sa ruwa ka magkita na ba? Jack. Poy. Nanay. Tinood na nga agi pakitalog may ni mama ninyo si Jules. Pero mo na daw tao kulugan na ba? Natural lang na kay nagpakita mo sa bugmayos Jules niya. Namo, nato. O, saan na ninyo? Iate ka mo niya. O ba? Kung saan mo na siya namo pagtata ni mama ninyo? Nagbayad na siya sa iyang pag-star sa ato. O pong pa ni mama ninyo, ha?
ni puno pag yung hatag para sa iyang pagkaon. Kay nakauyon siya sa nilutuan sa inyong inahan. O gwa pa dahil may kasulti ninyo, ane, nay. Nga si Jules ang mihatag sa inyong deposit din sa ospital. O gwa din niya pabayre. Ha? Gaw-gawa. Nauwaw na ako sa kong kagalingon ini, bro. Napakitinaw ang ipakita ni Jules ini, bro. Anong wa? May natangtang atong naong paghagsa na to. Noon sa... Mo. Hi, cousins! Uy. Kumusta na, ha? Niya? Salamat di ay... Jules, ha? Ikaw mo din nihatag para deposit din eh. Oh, no problem. No problem. Aw, pwede naman ka na mo baydan. I know. Pero di ko magpabayad. Nga na, yun may kasuot siya mong kasing-kasing. Of course not. Unsa? Di ko magbabayad aron doon na mo'y utang kabubuton ako. Joke! Bitaw, cousins. Bitaw. Ayaw to ninyo na ay. Kwarta ra to. Ang atong pagbinati ay isip magkadugo mo'y importante. So, sa inyong mga dagway ron, murag, madugay-dugay pagod mo din sa ospital. Mo nagisultis, doktor. Nga mga inutil na mo? Pero temporary lang na, for sure. Ay, grabe ha, itong pagkahagba ninyo sa. Abilan ako, mamatay na gimo ato. Mauto nga nag-ampo gid kog maayo ka since, nga ma-okay lang giunta mo. Pero, tan-aw na ko ninyo, mabaldado na gid mo. Unsa? Mao nga kinahanglan, matagan gyud mo sa pinaka-the best nga medical service. Pero doon na naman mo funeral insurance, no? Yes, insurance ba? Pero palayo ra. Labgon pag pito ka loud. Kaya na ka, bro. Pagid okay. Di ko komportable itong Jules. Isang paryente pa to na to. Bitaw, no? Pero doon ay something niya nga makalilisa. Hudol? Kampong ng dilim. Sugo ng kadiliman? Ay, gano di mo, oy. Gano nakadlokan mo? Wa. Salamat nga niabot mo, salamat. May gikahadlokan mo? Unsa man? Wa, oy. Nag-istorya na may hudol. Mao sa iyong pakabot. Mao ba? Unya, kumusta ka naman po eh? Okay ka na? May langgani kayo, wag mo maggabi eh. Unsa na may pamilya ni Morgan, ha? Ha? 10 hour naman. Hindi man bungol. Ikaw ba? Bugal-bugalin di hapon ta, ha? Bisag nagkalisod na. Bitaw, paglaro ba? Uy! Okay lang, good ko. Si Jack mo eh, grabe yung damage. Ala, kasi alam ka, Jack? Bro. Nga naman ka. Uwam giti yung ting sukad yung pagkarin lang Sara ug Magi. Ikaw ka, bro. May pag natinood lang itong gisulti ni Jules. Namatay ko. Pagkaanak ko, bro. Banggod. Siguro saan? Ikaw ginilang gusto. Di, manggod. Gusto ko di. Karo na. Bro, ano na lang, bro. Bisag kinsa pa ilang gusto, di kita dapat papikto. Sulit kita. Sakit kayo, bro eh. Bro, manda. Mas sakit pa kaysa akong piang. Bro. Mau nga di yung ko kaingon nga. Kita papik to.
Mapiktuhan niyo ko, bro. Bro, kasabot ko ni mo, bro. Para kasabot ako! Kasabot lagi. Para kasabot ako! Wa! Tabang! Tabang! Uy! Nganong kakiling pa rin si Jack! Tay? Ang saman, nakadungog na mo sa kisultis, doktor. Kalungog ka sa gisulti, doktor, ha? Ay, nunod na kong mama ni mo. Sundok lun ta ka sunod-sunod ka na. Ayaw ka. O dili pwede may strong ka, ha? Di ka pwede mangusog. Sana? Ang saman ka, gusto kang maayo, dili? Bitaw. Siyempre, maoy. Kisa may gustong di maayo. Si Jack akong gipangutana! Tubag bitaw na ni Jack. Ako na nisulti. Pwes, kung gusto mong maayo pagtarong mo, pag-amping mo, kay hinamdumigyon ninyo, nga naingunuan mo tungod sa inyong kabuang. Maika, makalakaw-lakaw na. Sundal yun na nagisulti si Dr. Blo. Sa tinuod lang, naglibog ko kung gusto ba kong maayo o dili na. Naging mo, Blo, eh. Ang sama ka. Mura mo kung sa kadak ko yung problema. Hinumdumi, Blo. Mas daghan pang tao nga may dakong problema kay nimo. Pero padayon silang nagpagkabuhi. Ay. Saman, si Sarah ginungdan si mong tanang problema, ha? Oo. Sige. Huwag tangon ko na akong kaibog niya, bro. Ha? Si Amgoy mong problema. Seryoso ka, bro? Oo, bro. Klaro, oy. Anak, di ka kamahal, bro. I'm so touched. Wala na kung sakit sa akong dugan. Basta malipay lang ka. Ay? Imo masag kong pakonsinsyahon? Di, bro. Seryoso ko. Di na ako makaliban ni Sarah. Ako lang tunan akong kaugalingon nga makagusto ni Maggie. Jol, bitaw, bro. Anis, bro. Cross my heart. Hope to die? Ay lang, sad. Salamat, bro, ha? Problema. Pero? Anong pero naman, sad? Pisan, bulikay ka pa ni Sarah. Pero ikaw, magiging gusto, eh. Ganahan man ko na siyang sabi. Magpadaot ko. Tarong, uy. Pagpatambok, sad. Gusto mga kang maibog si Sarah ni mo. Please, buhata tanan, mubalin ayang atensyon diyan ni mo. Salamat, bro. Salamat. Kaya ako, sad. Buhato na ko tanan, aron di siya ganahan ako. Lagawasan ni mo, eh. Konsinsya masata na. Ayaw, bro. Ako may choice. Thank you, bro. Thank you. Mau ginito man, bro. Oh. Mau ginito man, bro. Oh. Zuman. Igsuon ta. Kaluwa pag yun. Kung unsay makalipay ni mo. Bisan akong sakit na kaysanan. Ako nang ihatag ni mo. Ing anak ko, bro. Marap kang kubog, bro. Di, bro. Mau gani sa'y tinuod. Ing anak ko. Ing anak ko magmahal isip ni mong igsuon. Isip kaluha. Salbahisa ko din ako, bro. Ha? Ako nang kaugalingon akong huna-huna. Selfish na kay ko. Di ko ka maumusakripisyo para nimo. Ako nang kalipay akong huna-huna. Wala ko tanawa imong kalipay. Pero, thanks, bro, ha? Thanks so much. You're welcome, bro. I love you. So, ikaw ang nag-manage ining outlet? Oh, tagsaming outlet nga gi-manage. Kay upat naman ang among outlet. Pero karon nga tuwa pa sa ospital sila sa Jack ug Poy.
Tagura ka outlet ang among gihandol ni Maggie. Nya, okay ra inyong kita. Okay ra ang return of investment. Okay naman. In fairness, daghan sa daig tao, no? Siyempre, no? Gwapa gud ang manager. Joke. Di mo guna joke. Tinuod man. Thank you. Pero sayang lang ang imo kagwapa. Kaya imo lang gitago din eh. Nga nang sayang man. Nga negosyo man eh. Nikita man ko. Pero tudo kayo dyan ka sa? Oh, siyempre. Unsa man pagkita kung di ka mo kayo, di ba? Doon naman kayo mga negosyo nga di na kinahanglan nga mukayod o pag-ayo. Unsa man? Networking? Ay nalanta, Jules. Mukayod naman gyapon ka ana ba? Kay kung wa kay recruit, wasad kay kita. Sa ato pa, parehas ra. Doon ay kalahiyan, Sarah. All you need is to find the right company and be equipped with the right techniques. Ay, lain na lang ang sultihi, anak Jules. Di na rin ako pwede bulian ang banana chills, uy. Kaysa wa pa ni, diha na ko daan. Kami ni Poy. Kami na ang partner daan sa sinugdanan pa lang. Mao gani nga sayang kayo ang imong abilidad, ang imong kwarta, ug labaw sa tanan, ang imong kagwapa. Nganong sayang man, nga ni asinso man ni. Di manggod? Pwede ba, Jules? Bisan nun sa pa yung isulti, dili lagi ka makakonvince na ko. Ikaw, no? Nagusay-kusay ka lang sa mong time sa pagsigig balik-balik din, eh. Di na gyud mausab ang akong hunahuna. I will stick to this business. Sayang lagi kayo imong kwarta, Sarah. Gamayar kayo ang inyong return of investment. So what? Ako din kwarta, no? Dili imo? Jules, sorry kay ha. Di ko gusto nga maka-offend ni mo, pero samok kay ka good. Samok na gid kay ka. Sige, balik-balik din eh, bisag ibalibaran na ti ka. Ay, gusto ra mong gud ko makatabang magi. Mao ba? Unahaon nagtabang ang imong kaugalingon, okay? Sorry ha, pero kung na-offend ti karon, nibawas lang ko. Na-offend sad ko sa sige nimog balik-balik diri aron pag-convince na ko nga mo undang sa mong negosyo. Unsa? Da. Wala lang siya mo balik sukad adto. Mausad na ko. Wala ko niya balik ka sukad ako siyang giprangkahan. Baga agong na akong tawana. Oops, bro. Ay, mag-strong niya. Imbis mga gawas na ugma, di na siya noon. Ay. Ayaw lang kayo ka-worry, Poy, oy. Di man gid ko ma-convince niya. Ako sad, Poy. Mao nga, ayaw lang kayo paapekto. Ha? Si Jack, may apektado kayo, di man ako. Bro, atong sabot. Chill. Kulang. Kay baw ko, oy. Affected ka. Nagpapretan ka lang nga wa. Bitaw. Hibaw-an na ka, Poy, oy. Grabe ka mo tago og feelings. Ayaw gyud palabi ha. Tingalig maunsa ka, simba ko lang. Bitaw, mag-uodyok ko. Labaw pa ko. Munyag ako may maunsa. Okay na mo? Ha? Okay na mo? Ha? Ha? Bro, kalma lang. Ayaw lagi pag-stroll lagi. Mabugat na sad ka. Luoy, nga din na si Jack, oy. Nausa din na siya. Kamu gabi. Magawas na mo, be. Ha? Pero, unan sa din problema. Magawas lagi mo. Be! na-hurt you ko. For the first time in my life, gibugaw ko nga murag iring. So ako mo diyang crush. Ay mo patakag pag sa wilik ha. Ay kabala ka ko yan, kami tissue. Ikaw,
Usap imong plano. Sige, thank you. Padayon ta. Di ta magpadasa tong kay ubos ron, oy. Inigawas nila sa ospital. Mag-meeting ta. Mo demand tag explanation nganong ila tong gibuhat. Bro, kira ka? Okay na? Sinsya, na-hurt na sad ka. Okay na? Imo man sa silang hinginlan. Maglagot na sa sila ni mo. Ha? Thank you ha. May problema bro. Pero, dili ka. Pero, unsa man? Dili ka unsa? Haskag moto lang sila ni Jules. Kaya nalain na nato. Ha? Haskag, i-pull out nila ang ilang mga partnership na to. Di na may tubo bro. Walang nalain may gusto si Sarah. Kahila ko na kayo kanina. Makig-meeting lang tayo nila. Inigaw to din eh. Meeting dayon. Mapagalit niyang paggawa sa ospital. Mao na. Pahuway na mo, oy. Relax na mo, oy. Sa mamaw. Masang relax sa mga tuan ma. Pa, dili mami ato mag-meeting sa Banana Chill. Asa di mo mag-meeting? Business with pleasure na mga tuwan pa. Palahisad ba? Asa gani! Anita mag-meeting? Oo. Kasaba din, he? Palahi gani. Muratag magsinigitay ini. Okay ra? Okay na masinigitay ta, ha? Palahi lagi ning ato. Sa ato pa, magsininghagay yun lagi ta. Kana, hindi masata magdungog kung kalma ratong mga tingog. Meeting pa kaya itong tuyo. Mag-meeting lagi. Di ta magkasinabot ini, oy! Kano liman nga magbinisaya naman yapon ta? Pwes, pag meeting mo inyo, hindi ko muapil. Maligo ko ay. Ako dahil, pag meeting mo inyo ay. Hello? Wa sa jud ma maghuna-huna. Seryoso gud inyong istoryahan. Unya mao to inyong gipili nga lugar. Insam tong ideya. Ako pa. Unsa? Kabugo jud nimo po yun. Nabugo ka. Kung ideya pa to ni Jack unta, di ko matinga. Pero ikaw! Sa ato pa ma? Bugo ko? Oh! Ay, sada na. Ay, pangga, oy. Liwat niya ni nako si Jack ba? Mo gani! Bugo! Ako pa? Ay, sad palabi ba, oy. Sakisan ni mo manulti, ma, oy. Papahawa lang ko din eh! Uy, tablo! Joke! Di mo pahawa! Nganong di man mumudayon nga magkabarog naman kamos inyong kaugalingon. Padong namong kamos pagkadato. Saan man namo pagkadato? Nga nagasto naman among kwarta. Okay na, bro. Makabawi na ta. Salamat ka di mo mudayon sa pagpawa, mga anak, ha? Pero, pwede ba mabawaan nga nung dali lang na usap inyong una-una? Musamot nga dili na mo pahawa din si Jules kung mamahawa mi. Correct! Okay. Maura na imong reaction. Okay. Samdi, ay! Ambot! Basta kailan! Uy, klaro pangga, oy! Laugaw ang mama no. Sugot naman din siya bupahawa ta din Kaya makabarog lagi ko ta. Hapit ng unuta madato. Usa ko'y habit. Wala mo ganit ang kwarta. O gani. Naba man, pero gamay na lang kayo. Mga tahanan din ko buto. Ano mo pa matamadato? Ha? Bago tayo negosyo. Upat atong outlet. Di mo guna ato na good, bro. Doon na mo tayo na yung mga kauban. Abisan pa. Huwag maganit ang makabalit og sakyanan. Naman ko tayo multikap. Pero si Kanahan. Ay, mag-meeting tag-usab lang Magi o Sara, bro. Magstorya ta sa bayan sa atong negosyo. Para sa mga tao, kwartahan na kay ta.
Upat ang itong outlet sa Banana Chills. Pero tinuod, di pa kita dato. Jack, Poy, tinuod, doon na tayo upat ka outlets. Pero hinumdumin ninyo nga doon na tayo mga loans, okay? O gawas ana, doon na tayo ubang mga bayaran like monthly rentals, electric o water bills, maintenance fees, plus taxes and permits. Ugwa patay 2 years. Mao yun. Understandable man gud na ba? Struggle pag kita sa itong business. Ano? Nagduda mo na mo? Ha? Wa, Max, oy. Ay, nangutahan na lagod mi. Kay nagtuo magud ang uban nga dato na kayo ta. Kami, tungod lagi sa tong negosyo. Pero mao ni realidad. Pwede ninyo i-check ang atong mga financial statements, oy. Ang cash flow. Naaragid na tanan diha. Inyong ma-check sa records. Okay ra, Max, oy, nang musta ra man gud mi. Ayaw niyo lain nagsabot, ha? Okay lang man good boy. Natural naman sana siyang mag-check mo once in a while. Actually, ako mga ang interesado ra mangutana, Sarah. Agrabyado gid ka. Nagduda ka na mo? Kalain gud nimo. Hindi mo ka parehas mong kaluhaw eh. Wa na lang ta ka musulti ato, bro. Matun-on na nun sila. Okay naman kung ma-turn off si Maggie. Pero si Sarah, di ako matik. Mao gani. Next time, bro. Ang pingsi musulti, labi na kong nas Magi. Ang Magi na nun si Sarah. Mau lagi? Naog na tabi. Padoon na ngit-ngit, oh. Kuyawan naman kung manaog bro. Ha? Ako sabi to. Ganina, pagsaka na to din eh. Murag okay raman. Pero karoon nga, padoon na ta kadaog. Murag, kulbaan naman ko, bro. Mas kag matagak ta bro, no? Ayaw na, bro. Kuyawan na nun kung samot. Ay, nangurog naman ko, bro. Nga, nagtanaw ko sa ubos pa na, nagkurog. Diriyot mo gani ko, matipi itong natagag-tagi ka sa kisami. Kung sa pagka, kung gikan din sa ibabaw sa billboard. Ako sa kani, bro. Kadako ka na kong buto, no? Kumabot ko sa ubos. Giyon sa mo ito na ito ganina. Malag, dali naman tayo nakasaka. Wala naman tayo makabantay. Ay, kuhan ni, bro. Murag, gibinuangan tas writer ni. Tarong pa ganit ang istorya nilang Magi ug Sarah ganina. Nya karon, niya ta si Babos Billboard. Pagitag yung bunga na taso na huna sa. Sigun sa lagi mahitabo na to. Uy. Ano ka? Nagkurog na ko, bro. Kita kay makatabang na to. Gunit lang tagmayo, bro. Gunit lang mayo. Pasin, pag mahula-hulaan niya Spider-Man, o diba, Superman, aron luwas o tagi ka din eh. Uy! Kadagang tao sa ubos. Ug mga pulis! Dakpo na ta! Kanina raming nitikik ko! Biliban ako ninyo eh. Nag-viral ang pag-rescue ninyo gikan sa billboard. Wow! Sikat, di ba? Mao gani nga, believe ko ninyo. Believe ka, pero kung makatawa ka, wagas! Syempre. Nalipay ka nga, parintita. At least, apil ka kasikat. Of course not. In fact, gidisown na tamo nga akong mga paryente. Unsa? Hindi ko gusto nga ma-identify ninyo nga may jingle bell sa o. Okay. Anong imong ginukol, ha? Wala lang. Di walang. Malukol kang way nunggan. Na ako jingle bell sa o, di ba? Mo na yung mag-insulti, di ba? Nga doon na may tililing. Sa ato pa, bisan ihon pa ka na mo ron dire,
di mi mapreso. Kay doon naman may daliling. Kamantay ka bro. Awa. Nagluspal pa iyo ang ugok. Mulang. Muraga ko yapon. May mayroon niya eh. Ngan bitaw sige mauna to. Katilaw siya. Suga to yung pagdokol bro eh. Binagusukmagon ka to niya. Aw. Kita ko tong katag kung iya po kong gisukmag. Ay, sas, kasuway na bitaw to sa imong kumo pag-eskwela na to. Bata ba ngayon to? Pero, kuhan bro ba, di ka masuko si mama na to kung makaibaw? Di, magutang hilabot niya kung kita unahan. Hinoon, wa mo kita mag-una niya. Muna, di ta manguna. Pero unahan ganita. Di, saan ta palupig? Kisa na? Si Sarah? Tubag? Di lang ko. Nga naman? Manawag na ni mo, kundi ko tubag. Si? Tubag ka na yun. Mangita ganin ako, inan ako si Ara. Hello? Jack? Asa na si Poy? Di lagi mo tubag. Nag-CR? Sige, manawagan ko balik. Nga no day? Manawagan lagi ko balik. Wala. Manawag ako balik. Mau ba? Kung manawag og balik bro, di gapon ako tubagon. Kung manawag ni mo, ingnawa pa ko mahuman kay nag-constipate ko. Sa ato pa? Alibay na dito, Poy? Sarah? Lagi naman po yun eh. Nga naman ka. Nagdikay ka na ako? Ha? Time pa. Di hanagan sa gawas pag saportahan pagpanawag ni mo? Oo. Pero, mula ka paunta ko. Unya, nakadungog man ko sa inyong katawab eh. Dagko pa kayo mong tingog. Sara, kuan. Okay ra, Jack. Nakadungog ko gisugo ka ni Poy. Gisugo ka ni mong kaluha. Naiubos kay ko ni mo, Poy, ha? Okay ra? Ha? Okay ra kang may ubos ko ni mo? Oh, okay ra. Excuse na ha, kay tinugig ang kaseron ko. Hinain ako diyan. Kamulip, istorya niya. Dugay sa nigawas ni Poy, oy. Aw, o pa tingali mahuman. Kapiha gud. Ganiha naman gud to. Kajot, akong tanawon. Hoy, imo ablihan? Hala, uwa sa manglak? Uy, wa naman siya dire. Unsa? Unsa mo na diha? Wa na itaw. Diin mo siya agi. Wala kita magkakitang nigawas siya. Niditson tingali sa kastaas. Kini ba? Kini murag silp nga daw sa bumbong nay. Hagdanan may padung taas. Sarah. Naunsa day si Poy? Unsa day problema niya? Naglain gito yung tiyan good. Hindi na mao. Unsa yung problema nako ba? Nga naglikay mo siya nako. Wa mo gud siya naglikay nimo. Ay nalang ta, Jack. Pagka-feel ko eh. Ikaw. Unsa masay problema nimo nako? Di ba? Kita may unang nagka-close. Pero, ganong feel man ako nga naglikay ka. Wang manggod. Naglikay magod ka na ako. Imo rin ang huna-huna. Mau ba? So, imo sa nang huna-huna nga gilikayan ka ni Poy. Sar, mahirap ba ako mahalin? Ha? Hangit ba ako? Ngano ka di, oy, Jack? Seryoso ba ako? Hi, Jack. Totoo, nagunsa di ka din eh. Nakituyo ni Poy. Hindi gina pwede isulti na ako. Aron ako na lang ang musulti ni Poy. Hindi pwede. Personal.
unsa man ang personal. Sige, uy. Masulti na lang ko nimo. Basin pa, magkatabang ka na ako. Unsa man na? Nakagusto ko ni Poy, Jack. Hindi na rin ko mauni mo, ha? Friends without ta. O kaluha mo ni Poy. Tabangi ko, Pi. Feeling na ako, no? Iya kong gilikayan. Hindi mo ko na siya ganahan ng babae nga mag-una-una. Maglagot na siya ng babae nga di maghuwat panguyaban. Mao ba? Ano di ay? Chip, yung pagtanaw sa girl nga mag-ingon ana? Sobra pas, Chip. Wag yung balyo. Naku, na-hurt yung ko. Ing ana din, ha? Pero, si Puy rin ana, ha? Ako? Okay, lagi ko nga mo-open ang girl. Hindi siya feelings. Mas mahayom gani kay Franca. Huwag daghang Kimi. Kasabot lagi ko, ana. Dili, ubos akong pagtanaw, ana. Nindutan ni mo, no? Sayang. Ako'y gusto ni mo. Ouch! Sakit na ako dugan, bro. Sakit. Muna may midunggan ako ka 1,000 times. Oh, tapos pa ganyo. Bro, sige lang bro. Balin ra gyud na sa imong atensyon si Sarah bro. Labi na maunod-unuran na ka. Yeah. Ug mawha ni ang gusto nako kay mugamay naman sad ko. Kaon yung kumayo, bro. Na. Kaon ako taman sa ginhawa. Kana gid bro. Ug ako sad mag-diet na sad ko bro. Hoy, hoy! Jack! Hoy! Lunsa man taong ka, oy! Nagsamual ka ba yan diyan nagkaon? Hinahinay ko no, mura ka bayag mahutdan. Yasan si Poy ay nagtimi-timi. May nitabo ninyo duha. Kuan pa, walang gigoy gana mo kaon ron pa. Uy, baya, kabilagro ko taon. Thanks, change, manggod ma. Wala, natukad Ay, pagkinahinay lang. Good, pagkinahinay lang. Kung saan mo. Tubig bro, tubig. Thanks, bro. You're welcome, bro. Ako'y nagbantayan ining duhada. Unsa man ko. Na kini si Jack ba, gusto ni magpatambok. O kini si Poy, gusto ni sa ni magpagkamay. Sakto ko sa. Correct ka pa, correct ka. Mananagan ko ni si Papa da. Maayo hinoon kong mao ka na. Kay bati, kay mo mga lawas doha. Si Jack, murag kawayang naglakaw-lakaw. Si Poisan, murag balhin ng natugkag tiin. Grabe sa nimo dag panaway ma Bitaw. Kay mo man sa yun ay tinuod ba? Punon pag yun. Hoy, Jules! Jules, may kaibigan ka. Tig-asa din akong lakang, eh. May wag radar ni mo, may radar na. Dali, Diyos. Di mo midugay nagsugod. Epa, pagwala ko imong plato dia. Actually, chef, kung man ako kaon, uncle. Thanks na lang, thanks. Kining lawas ni Jules, mao gyud ni sakto. Mauning lawasa ang sundan ninyo. Pag-gym sad mo. Maglisod sila sunod ini akong lawas, ante. Di man produkto sa gym. Natural man eh. I was born this way. Giro Kalit lang hangin. Di kuan ba, di sa paghambog lang ba. Sa amo kanang amo nung kaliwat ba. Mga matsuhon yung miglawas gyud. Ay, tawa na ko ay. Lagi uncle, no? Walang kakuha ining lawas ha. Ang ako makasens. Di nila makuha ang ma-proportion nilang lawas, uncle. Din ba sa kaliwat ining anti ni mo? Ay, tatawa lang ng lawas imong anti oray. Lisod i-describe sa kurba. Mao ba? Joke, joke. Joke na to akong gisulti, oy. Pangga, joke. Joke raman di ay, ante. Joke bitaw. Ay, natugos ba ha?
Kita ra lagi nga tawa. Wa man mo maapil, mga cousins. Wa man ni malingaw! Bro. Oh. Dako na yung kaon sa. Aoy, ako na gid. Unya. Unsa naman ko? Ha? Nagtambok na ba ko? Tambok na? Awak na. Unsa man hiugot na imong karsones? Man? Oo, pagyapon ka mo tambok. Ikaw sad, di ba? Nag-diet naman ka? Oo. Wasa ka ni daot. Unsaon gud taon pagdaot anak taon? Ha? Unsaon anak nga magdayet-dayet man lang kung naana ka sa atubangan? Naggawa ni mo bro eh. Nanikas day ka? Pataka raman ka maoy. Pataka. Pila ka gabi nga makitanti kang manungkab ka sir. Ma? Kausar raman god. Ay bati ako ni mo bro. Di tinadanay mong pasalig na ko. Sige. Ma, aron di ko manglungkab sinig kagabi sa rep. Kandaduhi among kwarto ba? Aron di lagi ko kagawas. Bantay ha! Lagi! Bantay lagi! Aray. Kapro sa kuntian. Patay. Di na ko ka panglukap sirip anida. Kay di kan duhan man ni mama ang kwarto. Amo ni Jack. Matug na lang ko balik. Ang tuson na niya akong kagutom. Naman ako sa kalibutan sa damgo. Tapos hindi po na kuntiyan. Nailitsyon. Okay, pero litsyon? Katambok yapon. Okay na. Damgo na bitaw ni. Palag din ni tinod. Basta kay makaon ko. Pero umay ko silog tinidor. Siun lang ko ni Be. Kaunig magpanit ini. Di man makuha. Palaguton ko, gutong gay ko. Ikito na ko ni diretsyo. Paano may mamamagkit-kit? Sorry bro. Sorry. Nadamgo ko nga gagawin kong lechon. Paitan mo eh. Kung may kutsilyo pa dahil, patay na ko. Bro, sorry jo kay bro. Actually, nakamata ko kay nakigutom kay ko. Nya na to kog balik. Wam ko'y mahimo. Mao to, nagdamgo lang kaglitson. Oo. Ay. Oh? Imbalik ka gini mong ipon sa kumbukto. Sorry bro. Sorry kay kayo. Igutom na sa ko da. Mangaw na lang ta. Hey, kamu daot. Problema nam noon tani eh. Hingali na lang. Kung gutmon ka, ako yung kaon. Mutanaw lang ka. Ha? Mudaot yung ka. Kay gawas nga, kay kaon. Makonsumisyon pag yung ka. Ha? Di ka mudaot na. Gawas sa nani eh. Kana, kung sincere yung kasi mong kistaan ako. Ha? Unsa man? Deal? Deal? Bisag deal pa ko bro. Di ka punta kagawas kay gikakandan Kaduduhan? Atong pultahan sa gawas. Oo, dahil sa. Usig gamit sa window. Ha? Lagawa ni mo bro. Madisgasya na sa tap. Di, tama na ako. Mag-ulti na tagpagkaon. Layon, ato lang ipaagi sa bintana. Unya? Laon sa mesya eh. Di ba ikaw may bright? Oo, dahil sa. Okay. So, mag-order ta pero ato inon ipaagi na ito sa bintana. Oo, mauna. So, mag-need sa tag mga PC. Asa mo tag PC? Pwede mag-wire nga taas. Asa mo tag wire nga taas? Kuan. Naku istro nga gitaguan. Katong higot sa box ana atong TV.
Di man tingali ni kaabot sa ubos. Ari na lang bro. Pizza atong orderon. Duha ka dagkong box. Dayon, ato ino nga daghan sa lang straw nga higot. Correct. Dayon ato lang unyang insakan nga ipahigot og sumpay ni atong straw para ato mabira sa taas. Okay. Ato lang nga tagaan og sulang drive delivery boy. Okay. Correct. Okay. Yes. Kablight ka na ng doy. See, oh. Ay, niya na itong pizza nga. Duha ka box. Yummy! Kaon na dayon ta. Ops. Picturean sa nato, bro. Okay. Dayon, magsilpi ta. Tag sa gitag box. Okay. Ay, ngayon mo kaon ay. Tignan mo ako. Ako rin yung gituyo, bro. Kay, di may mong kaong kumayo. Hala. Di naman di ito ka dapat mo kaon. Ha? Limutan ako eh. Sige, di lang ako tiwason. Imo na lang ng uban. Uyas ni mo yan. Sige na lang. Tiwasan na lang. Next time na lang pangawi. Kaumot sa utan Bisaya. Utan Bisaya. Ay, mag-utan ta oy aron ma-healthy tang ang kanatong kaluha ba ma-healthy sad na sila. Magpagamay ra banas poy. At least man lang ligon gyapon yang lawas. O si Jack magpadako sad. Kanya doon ay balansi siya kapag kaon. Ay, gusto ba yung kana sila ma-physically fit? Kalili no? Dida no? Mutay! Sayo rin yun nag-utan inyong inahan. Aron makakaon magtanong sa di pa mo musuon sa trabaho. Akals mo. Magkapira ko pa. Magkapira. Uy, kaon lang og kanon god, bahalag gamay. Unya daghan na ang kaon ang utan. Bitaw. Ano Sukan may dagana. Muna, bitaw. Ay lang sa i-abrupt ang pagpaggamay, oy. Magkaon gyapon ka, pero ginagmay na lang, ha? Kanya, pinili na ang imong pagkaon. Ayaw na lang ka nang makapatambok. Bitaw. Ikaw, mukaon ka katulo sa sakadlaw. Nya, saktong pagkaon ng piliod, sama anang utan Bisaya. Mausap ka, ha, Jack. Di tungod kay magpatambok ka. Puro patambok ka pagkaon lang sa lang imong kanon. Kinahanglan apinan yun na o ka ng mga utanon o prutas. Aron may balansi ba? Balance. Kaya ba mag-balance? Huwag daghang kanon, daghang sa sudan. Muna balance. Balance yun ba? Okay pa. Okay. Pero, right sa bundag kanahan mo. busog pa man ko. Ako sad, pero okay raman mo kaon lang gyapon. Kaon tagamay, bro. Ayaw nagkaon. Busog pa kayo ka. May kugong mama. Nag-import ba na siya glutuan na? Gamay lang kayo ha. Lagi. Nga naman mundo ha. Awa ma, oy. Sige, handa mo na itong lamisa, bro. Handa mo na to. Oh, sige. Kani. Gamay lang ito. Gamay na lagi. Sabak. Sorry. Gamay na bito. Good morning, guys! Eng. Lingkod na, Jules. Mamahon tarong taon-taon. Uy, mamahaw gyapon mo, cousins? Siyempre. Mamahaw gyapon, Diyos. Bisag mag-diet pa. Abi na ko nag-anticipated breakfast na mo, mga cousins. Unsay anticipated? Visa? Kuan man good. Kakita baya ko gabi eh. Unsa may imon nakitaan, Diyos. Doon ako ipakita ninyo, auntie, ha, uncle? Doon ako nakita gabi eh. Ug ako yung givideohan. Na, unsa magkaisunod nga mahitabo? Boy na mahigala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa mga sumpay. Ning sugilanon, Jack and Poy. Dalit sa RMN Drama, Tatak RMN. Ito ka listeners, ang part 2 sa Jack and Poy o muli na ko pa daw mga listeners. Mapit ako ron o bugas. Mga listeners, thank you so much for watching. God bless us all mga listeners o advance Merry Christmas.